Usbo na po ninako mga kahigalahan, kung tinuod gid tang naglakaw sa kamatuoran, kung tinuod gid tang nagbarug sa kamatuoran, kana nga atong gituuhan, kana nga atong gibarugan, makahatag yun na natog tinud-anay kabag-uhan, makahatag yun na natog kagawasan, kagawasan gikan sa lain-laing gapos ni Satan, kagawasan gikan sa mga bisyong dautan, kagawasan sa mga daotang binuhatan. Kana lagi kung ang atong gibarugan tinuod gina or mao gina nga kamatuoran. Kay kung atong tan-awon sa balaang kasulatan, Juan 8:32 ato nang mabasahan, ang kamatuoran maghatag og kagawasan, mao nay pulong mismo sa kahitasan. Baliko nako mga kahigalahan, ang kamatuoran lamang mao'y maghatag kanatog kagawasan. So kung ang atong gibarugan, ang atong gituuhan, ang atong gilakwan, maugid na ang kamatuoran, walay rason nga magpabilin tang ginapos ni Satan, walay rason nga magpabilin tang maglunang sa kasalanan, walay rason nga magpabilin tas daotang binuhatan. Kay musugutag sa dili ang kamatuoran, maghatag natog tinud-anay kabag-uhan, maghatag natog kagawasan, ug iya tang giyahan unsaon nga magkinabuhing balaan. Apan subo pamalandungon mga kahigalahan, instead nga sundon ang kamatuoran, instead nga kinabuhion ang kamatuoran, nga na makita sa balaang kasulatan. Ila man hinong gilantugian, karon ila man hinong gidebatihan, nga unta wala man tatay laing buhaton sa kamatuoran, kundi ato ning sundon dili lalisan. But nowadays sa social media, daghang sigig lantugi sa Biblia, daghang sigig away tungod sa Biblia, daghang sigig ingon sakto mi sayop sila. Ang pangutana, si Kristo kaha nahimaya? Igsoon balikan na po ninako, kung tinuod tang nagsubay sa insakto, dali ra na mailhan nato kaysa atong kinabuhi makita si Kristo. Dili na naangay lalisan nato, kay musulti mismo ang atong binuhatan, musulti mismo ang atong linihukan. Kay kung tinuod nga si Kristo ang atong punuan, makita gyud na siya sa atong binuhatan, ug kana siya nga timaan, ug kana siya nga ilhanan. Dili na naangayng dibatihan, dili na naangayng lantugian, kay maunay kamatuoran. Kay matod pa ni Kristo sa balaang kasulatan, sa bunga gyud daw mailhan, buot pasabot makita sa binuhatan. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.